kuan dato eh. Kuan kasi kami tao ka naman mo to siya. Ay, grabe chud. Pero ako naman pawala sa akong bungog. Kamu sa diha nga nagtan-aw sa akong vlogs karon. Ipawa na sa inyong bungog. Muwa na mga pila ka adlaw sagday na sila maningkamot ta. Maabot na to natong mga pangandoy aron future taggam na si paglibas mo. He's up, mga kaindays! It's me again, Inday Nisel. And welcome to my channel. And don't forget to hit the red button beside there so that you can help me. And don't forget also to click the notification bell so that you can notify every time I posted my new vlog. So, diba? Ganyan lang So talaga. for this video, this is for for Bisaya only, okay? I will not be putting a subtitle. I mean, what yung mga translation beside there, I don't want to put there in my vlog because if you are a Tagalog, you cannot understand this my vlog. Or yeah, if you are English also, you cannot understand for this because this is exclusive for the Bisaya only. So I want you to know what it's all about this vlog. Okay, ito pong vlog na itong gagawin ko ngayon is Real Talk. Alam niyo ba yun guys? Yung Real Talk? Alam niyo ba yun mga kaindays? Kung ano yung Real Talk? So ito na po. Diyan po sa ibaba yung, diyan sa title, yung title kung ano ang what it's all about this vlog. So ayan, sa baba. O ayan, so medyo nakaayos tayo ngayon no? And andito naman ako sa aking room. Charing! Charing! So, I will be ending this time my English speaking and Tagalog speaking. So, I'll be using only a Bisaya. So, shout out sa mga Bisaya diha no? So, para gid sa mga Bisaya no? Para gid ma-sabtan gid nato ba? So, kung ikaw Tagalog ka, if you are Tagalog or English and if you have a friends that a Bisaya and you're watching this vlog, please ask them to translate what I'm saying about. Okay? So, love you all! So, karon sa atong mga vlogs mga kaindays no, atong paghisgutan ang mga kalain-laing mga kasilinginan, mga silingan nato no, atong lain-laing mga silingan diri sa atong palibot no. Di man jud mahimo nang watan mga silingan, ang jud mga silingan no. So, no, lagi tayo mga silingan. So, kaning ako ang vlog karon, akong video, ako ning titulan kana ay siya kana jud kana. Oh, kana na siya mana. Sikat. So, muhatag ko ninyo og mga napo ka mga klase, mga lain-laing mga klase sa inyong mga silingan no. Kung nakasubay na gani mo ani, naingna na gani mo ani og agree gani og mao jud permanente may istorya sa katong mga silingan ng mga libakiran no, mga kapatid iba mga uy, kuan dat uy. Kuan kato si kuan bitaw ka loy, ano to siya? Alo ano to siya? Di ba? O karili ka no, kabalo ko. Sumali siya mga napo lang akong ihatag sa karon no. So shout out ni sa mga silingan ng mga ingon ani jud mga karakter. Grabe. So, number 1 ni mga ka-indays no, kining ingnon bitaw ta nga. Kani bitaw kani medyo ko ganan ani maminaw ba? Bitaw ingnon ta na actually nandukoy copy diri nagdako copy kay kasi nagmarimot ko no. Bitaw ingnon ka nga nganong di man na siya gagawas og balay nga di maka pangilay og di maka make up. Di ra ba na siya dato? Oh, ilasan sa tanong maka istorya mo rabugkin sa kadato. No? Murugkin sa dato was tibok kalibutan maka istorya ginon. Hoy zay, oy auntie ang kon. Kabalo ba ka angkol karon? Karong mga generasyon no? Grabe kabalo lang ka no. Kilay is life na karon. Kung bisag bati ikag naong diag sa pakinaong nimo diha makapangilay kag gwapa na sumatas mga katawan. Di ba? Ciao. Kuan mo gani? Kani ba? O tinaw ra gud na ako do. Di ba? Ina na maguna karong mga henerasyon, mura sa mga karaan katawhan. Namatay na itong mga karaan. Ano ba sama sa nandamo sa mga kabatan-unan karon nga. Balag di dato basta kay lang kilay. O di ba? O, ngano di og di mi da, ngano di dato en mo sig make up there. At least kapang ni make up ni masinyo ng kwarta inyong pumalit nila. Ilam sa ng kwarta. At least wa sila nangayo. Samantawon mo wa sila nangayo pang kuan ba pang pagpalit na ilang pang make up. Samantawon mo uy. Wala ko kung nanang mga tao. Mura magdi karilit. Mura mo sila boy anak nga di pariya ng mga tao ngayon ano. So ikaduha mga ka-indes no, mga kaigsuunan nato sa kalibutan. Nang ingnon bitaw ta nga bisag wa ikapalit suot gyud mga nindot ng mga sinina. Uy! Wa mo nagtuo uy. Mga nindot na akong gisuot na pero okay. Okay ra sad niyo eh. Oh, tan-aw ka. Ay na lang kay may sig maibog niya ka. Buot day mo suot yung nindot kay. Oh, tanaw. Muna siya. Muna diba? Okay ra ni siya mga toy. Mga silingan ng mga tabian. Okay ra ni siya no. Okay ra ni usabon nako. Okay ra. Ano mabuot masagud uroy mo nga magsuot-suot ng mga kuan mga sinina ng nindot. Di man sa inyong kwarta di pamalit, diba? Diba mga kaigsuunan di man sa ilang halo? Ano magbuot ka gid no? Ano istoryahan ka gid og inyong anak, dili man silang ipapalit na tug sinina no. Katulo ha? Kanang ingnon bitaw ta nga bisag na sa balay magsigig make up. At least namin suot sa balay at least ba pa rin. Like me, diba? O, tinawag ko karon. Nara ko din suot sa balay nag-make up. Sila,
Buti niyo ana. Di man sad kamo ang ipa-make up namo. Kami man sad kami paniguro og make up. Magbuot mo, magbuot ba mo? Labot ka nila, anak. Labot juga, anak. Butay mo. At least balag na asod sa balay gwapa. Kaysa anang gwapa ra tagabi, no? Munay, kuan, munay nakalisod sa itong masilingan, no? Kaya dili man unta silang nahasol sa itong pagsig make up bisag nata sa balay. Ano, gusto niya yung mga ngayon, anak. Labot sa tamagun una, no? Kaupat na tanong, hindi na ta, anak, eh. Sakat akong uwa, anak. Si kuban-uban og mga laki. Hala. Kung kasagara dyan, mo dyan niya ako madungan. Nabi bitaw ka ng mga kuan bitaw, kanang mga bagong tubo bitaw karon. Wow, bagong tubo. Nabi ang mga batanon karon ba kasagara karong mga karaan ng mga kasilinganan nato. Muna paminti istorya nila nga kani. Sig trawan sa nato. Daw komportable. Mo dili paminti ako madunggan, no. Si Kuy Blacky ni si kuan. Sindi na si Kuy Blacky. Mubot ba mo si Kuy Blacky? Magbot ba mo nga pumapakyas ang taon na sila di man sa kami pakaon silang anak. Maburos di man kami pakaon ilang sa ginikanan siya man sad. Di ba sa kami mo utong? Sa nanak niya, tiguang na siya. Ano pa yung kuanan? But mo na nila. Bitaw eh. Okay naman dyan mas tulad ng nana, pero di lang natakalabin ano. Lala sa nato pasakit ang maya no. Lala yung kanalang untang tambag lang unta. Iko lang ba? Sige. Sugit ako sa dugan. Ano mo siya na sayop na. Bitaw bitaw eh. Hala ante kanang mga silingan na musig, mga bahay, musig kukuyo, mga laki. La, watch out mo. Badlungan na yung mga ante. Badlungan na yung mga kasilingan. Okay? Namayo. So, kalima na tanong? Kalima, unsa man ni day? Lami kaayog mga OOTD unya batik rabag balay. Hoy, excuse me? Huh? May batik balay. Tanawa ra gud balay. Well, at least bahalag ninot kaayo may sinuotan mo OOTD, at least okay man sa dili man sad na tag tawson ang pamanton, tag 5 man taon sad na. Hika naman divisoryan taon, oy. Gigil kay kon man taon na. At least may sinata sila son, bahala pobre basta kahilas. Tuo ka. Bahala di pobre basta hilason. Sundin na anak. Kamu, dato mo. Kani, ikaunom na dyan eh. Kaunom. Sigig uban og mga barkada. Unya, pilion ra bagyod itong mga kwartaan. May pobre na gani, mamili pagin may mga pobresan. Mga umi, kisa may gusto. Kadoon, duminyo eh. Ano ba, utok gamita ba? Dili kayo yung mata. Utok gamita, panay ka ni dire. Kaya, sige na magpabulog istorya diha. Lisod sa kayo, no? Pobre na gani may markada pagin may pobre. Siyempre, natural lagi ng markada sa dato, no? Ano demig na gusto nga tuwa niya. O may service, karmata rin nasa mo ah. Masa naman sa akin padungad to at tumikuan. Samtaw niya. What day mo? Samo ka ba? Dapat yung banana. Dapat ika 7 na. Ika 7. Diyos doon niya. Sig inom niya. Sig pamalikas. Hala ka no? Nga dyan. Pagka Diyos nun. Makita rin sa. Ay noon. Sakto mo sa gitna. Sakto mo sa gitna eh. Kung sig pamalikas. Kita rin sa bakbalin pagka Diyos nun na to. Kita man sa liyog nga bot dahil mong sigas lagi ng inom. Importante yan na, inyo na siya nangatambagan. Masag yun ni kalisod sa gid no. Pakitang gilas kita simbahan niya. Pakitang gilas kita no, niya dahil pag-abot sa kawas kita rin dahil mga lain mga binuhatan no. Ano ba? Pag una sa ginaan tapos tanong nga. Kaya sa ngayong taon nga itong mga silangan no, masigira po paglibak ng anak. Ilarabang anak kay, kuan na pa po, labo ra pa po, kuan. Labo po tabang si pamalikas si, insa kayo actually balihon na to no. Ang balihon ka no. Kaya, uy ante, mong anak dito sa kuha, nakita na ako dito sa hives, kuan, nag-inom eh. Kuan, di kita siya nako no. Bitaw eh, nga naman sa dito eh. Sala sa gina, ang estudyanta na, nasa gitay sala, ng estudyanta, pero, sa kung kikaingon mo na to, basta ka mo na akong pabinti nga kakadunggan no. Kasi sa ginaminom, kinakabarkada mga dato. Wala nga nakabarkada magdato, di siyempre. Kung pobre ba sila, kapay kortay kapay, isa sila mainom. Kung wasa din niyo tadoy sa dindang di na si kadunggan sa masilina si pamalikas, isa na mamalikas. Naragod na. Ika-8 na tanong. Ika-kuan na ta. Hala ka? Kasayo niyo na. Mas hindi ka relate sa anak no? Mga gitawon mo dili ka relate anak no? Magkama sa dito sa una. Sa pila mamanda edad niyo din, sulod mo na. Ha? Mana diha? Yung anak. Hindi ko matugid ana nga. Uy, ikaw kasayang ni mo nagkuan ko oring taon. Uy, kasayang ni mo. Uy, si kuan man gani akong bawalan jud. Uy, excuse me auntie no. Wala jud ka nakabaluan na sa binuhatan sa mga anak no. Wala na napakita niyo no. Mas mayo na nang ginaalaw sa ginikanan kaysa pugnan-pugnan. Hindi ba boros kisang problema? Sa na ninyo kanya no. Kayo mo na sa di maayo hinuon. Ano tagtagbo dito na sa mga tago-tago. Hasukit mo na mga tao eh. Da. Bili mo ba nga mga di ka relate sa doy. Utso naman gaya anam uyab. Ba? Ito? Tagbo naman dito sa kuan. La! Makita ni. Wala ta na ako no kay lagot ang mga tao na. Ano magbot ng mga tao. Uy, kasama bagid uy. Dili na ta sa ika
9. Si kanto dalas na tano. Di gyud na kahuman nag-eskwela ba kay sayo kay nagkuwag-uwag. Sure ka? Sure jud ka? Sure jud ka mo? Ha? Uy, kadaghan ako din na ilan gani nga. Bisan pag nanay mga anak, gabi ba ng pila mga anak, kaman miya pa nag-eskwela. Ha? Mausap na. Lupad na sa pagkas pa ninyo ng taon na, eh. Sabi dyan mga singin mo, katib kayo. Sikuan na lagi, oh. Da. Lang gina-lockdown bitaw. Wala dyan muna kunahon na bitaw nga sa magsige pang-lockdown nila. Magsige po tao na sila ka taas ilang kakusunada mo eskwela na bahala na sila mga anak ginakabiba. So, believe jud kay ko ana sa mga tao nga sa mga inahan, sa mga babae karon mga sayo na tinganayon na nga. Bisan ng tuod na napakya sila sa Timiro, apan nila hutay yaman sila. At least man sa mga silingan taon. Oy, dili man taon sa na racing taon ng eskwela. Palampusay ra jud na. Palahutay ba? Dili na siya kuha, na siya lumba. Imong anak ipakipaglumba imo sa kuha. Unsa ni? Lumba dagan? Dili mo din taon. Palahutay ra na siya, di ba? Namugoy na ko dunggan na istorya nga. Ang tao nga mulahutay hantod sa kahangturan adunay kaugmaon nga maaning doon. Tan-awa ra gud na. So palampusay ra gid palampusay. Palahutay ra jud na no. So depende ra jud na nimo sa mga ninyo. Nato no. Ug muhumanta og dili. Kamo sa diha no mga silingan instead ug magsige mo paglibak diha. Inyo pa nang encourage pa nang inyo ang ginasigilibak. Wa na. Ug dato sad sila nga dato sad sila no nga magsigig ingon ana. Uwag sila, wa sila mag-eskwela. At least dato sad sila kamo. Dato mo. Sila ikabugasan. Bimahan ba nato na eh. Mo jud taga pa ni. Last na jud niya kay ang kaspa nang lupad na jud. Last na jud ni. Ambisyoso mura ra bang night. Kaloko? Ambisyoso mura ra bang naay natuman? Aw, saan na ninyo eh? Ngano wa masakit bitaw ninyo tumana sa na inyong pangambisyon? Dili sana sa nila sa mga nanggibak no? Sa nila no? Ngano wa masakit nila tumana? Oh, di ba? Sa jud na no? Sa na dito sa inyong gilibak? No. Kamu sakit ng taon? Wala sakit ng taon sa nauna ano? Wala ta kabalo din na in the future di ay. Lampuson na nasa. Matuman din na ilada ang gipangambisyon di ay. Di na sada maayo no kanang ambisyon sa kay mo kay mabot jud. Bisag dili mabot ra abdon jud. Kalagot sa tinod bitaw gid panglibak sa mga katawan ng anak mga klase ng mga tao. Bisag diha ra kataman nga standard, mapahay pa jud ka. Bisag medyo pagani ka mura jud pagit ka. Kumsa mo taon ka ug asa ra gani taman ang imuhang kaya didto ra dili na nimo kanon kay kung aduna tay maayo nga panalangin mo abot. Mutaas ra man sagta. So dili nato pugso natong dili nato i-force ang ato ang kagalingon ba nga maabot dayon nato ng atong gustong makabot, no? Kay hay nako. Wala, dili jud nato sila wala sa tayo right. Istorya mga dili maayo sila no kay di ta Ginoo no, tao ra pang makasa. Nana mo silingan atong naunsa ba nga the more pud ta nga magsigig hatag og kasakit silang dughan, the more sa na silang pataas no? So ingon anak ba? Naon ninyo kana inyong si panglibak gani, madato gani na. Di jud mo tagdo na gila na pabugabugan mo sa kinon. Bitaw. Ang deserve sa mga tao nga magsilingan natong mga bakira, mga tao mga bakira bitaw. Deserve na ninyo no. So ako ara jud to para to sa kuno. Ako lang gipagawas ang naa dinhi sa kuha. Naglagot mo ko. Nawala to ka naglagot ta. Bitaw. At least pobremi, at least ilason. Diba mo naman ay kasagara karon ipang post nila sa mga social media. Malag po pre, at least hilason. Buot mo hilason eh. Naman po ng hilason. Ito so ana lang gid unta ba dili lang gid. Ato lang kung atong imbes nga ato silang i-discourage. Ato ninon silang i-encourage. Kung doon na sila sayo, paano nyo sige bakasan? Pag-aana sa ninyo ilang kasing-kasing ba? Tabang-tabang sa ninyo ba? Kaya ako grabe akong nagyan. Ako naka-agad yung mga inana ng mga silingan no. Grabe chud. Pero ako naman pawala sa akong bungog. Kamu sa diya nga nagtanaw sa akong vlogs karon. Ipawa na sa inyong bungog. Muwa na mga pilang adlaw. Sagday na sila. Maningkamot ta. Maabot na to na itong mga pangandoy. Aron future tagam na si paglibak no. Grabe. Makagigil mo tao ng mga tao. May nanak ba? Gigil siya. Magbuot. Magkilay-kilay. May mabuot mo. Kamu di ipapalit pang bagis-bagis din. Ang mga inahan ang mga ipapalit. Kwarta mas mga inahan. Kwarta mas mga mahal. Buot mo. Kwarta man na mo. May inyo ha. At least may nanguwam sa inyo para pangpalit. Lesbian ng manguwam. Palit ang pangpa-beauty. Wala mo gasto namo para mo palit na nga butang para sa mong sa kung dili gikan na sa mong mga ginikanan no. So ay masig buot. Daghan jud kayong salamat no sa pagtanaw sa inyo sa akong vlog karon. Ako lang gipagawa sing na din no. Thank you so much no. And kung nakarelate bitaw kami bitaw nga mga especially mga Bisaya nakarelate bitaw mga nani hala. Sige. Kumi na diha imo ang gustong istorya para nako para tubag nimo sa akong mga pangstorya no. Wala man ko kakuan. Wala ko nasuko sa ilahan. Katong nasigig pang ibag.
video kay mostly ako na lang ipaagi sa video. Ako na lang ipaagi sa akong vlog ang akong dapat istorya sa ila kay. Usually akong ginabuhat is may smile ako when times na makadungog ko ana nga mga istorya. Smile na ako sila. Dili man to tanan gud para sa ako ansa, pero mostly nga ako ang gakadunggan labi na ako kay kasi ko suri-suri sa mga silingan sa una. Mo jud na paminti jud ilibak gid no. So ako lang dunggan, ako lang gi-share ba. So ina na lang gud. So thank you kayo no, daghan jud kayong salamat jud. Unta makatabang unta ka sa kuha, unta na pud. Uy, bitaw. Tabangi ba ako ninyo ay. Ay magkalimot i-subscribe ninyo akong channel no. No para makatabang sa kuha ba. Yan ang good. I-share sa ninyo ako ang kuan. Ang vlog ang dagan sa makarelate. And don't forget to stay connected sa akong mga social media. Para hada lang sa bibo atong mabuhat dito no. So, thank you so much for watching my vlog through this time mga ka-Indies. And don't forget to suggest your video if meron po kayong gustong gawa sa akin or any challenge you want me to do, okay? And once again, don't forget to click the red button beside there sa ubos sa baba. And don't forget to click the notification bell so that you can always notify when I post my new vlog. So thank you so much, no? And dali na lang kukutob. I'll be ending my vlog this time. And thank you so much for those people na merong nakapanood nito ng vlog ko. At maraming salamat sa inyong pag-unawa kung bakit ko ito nagawa. Dito, it's only, walang makabuot na ako kaya dili ni inyong channel no. It's mine. Ito, joke. Mila, thank you so much. It's nagpagasta ko sa ang nasa kong dughan. So thank you so much and stay positive people and just people. Love you all. Love you. Closed doors, I'm a fool for your love.